The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. Philippians 4:11-13. For God has not given us a spirit of timidity, but of power and love and discipline. 2 Timothy 1:7. Now for this very reason also, applying all diligence, in your faith supply moral excellence, and in your moral excellence knowledge, and in your knowledge self-control, and in self-control perseverance, and in your perseverance godliness, and your godliness brotherly kindness, and your brotherly kindness love. 2 Peter 1:5-7. For I am convinced that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing will be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Romans 8:38-39. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Psalm 46:1. Therefore humble yourselves under the mighty hand of God, that He will exalt you in the proper time, casting all your anxiety on Him, because He cares for you. 1 Peter 5:6-7. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Susihon nato ang atong kalagkon na pabay mga sala nga hubong o inunta nagahipahipi diha sa atong kalag nga atong nabuhat nining adlaw kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So gikinahanglan nga kana atong hinganlan, admitihan ngadto sa Dios, atong isugid, atong ikumpisal. Kaya ang 1 John 1:9, the recovery technique nagaingon man, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw mapuna na usab sa Espiritu Santo. Alang kanimo higala nga nagpaminaw nining atong pagtuon sa pulong sa Dios kung ikaw wala pa makadawat sa kaluwasan, meaning you are still an unbeliever. Ang isyu nga imong gitubang dili ang imong pagkumpisal, kundi nga gamiton nimo kanang imong kaugalingong kabubuton, free will, sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon pinagi sa
Hilo mo sa mga pagampo. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again for this opportunity to assimilate your word, to study your word, nga kini lamang ang labing mayroong danong buluhato namo, ingon nga imong mga anak, niining tibok nga adlaw. Salamat o Diyos, nga imo kinigigahin alang kanamo, aron kami makapadayon sa pakigambitay sa imong mga kamatuoran. Niining buntaga o hapon o unsa may panahon sa nagpaminaw niini, nagampo kami o Diyos, nga imo kaming hagiton ining imong mga kamatuoran. Salamat ining grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya nga kami nagaginhawa pa. Grasya nga nakapahimulos pa kami ining imong pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Pinagi sa YouTube. Ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Kini among iangkon. Nga imo kini giandam gitaganas kaniadtong wa pa ang tanan. Busa, salamat ninyo Dios. Tangtanga ang mga babag nga niya sa mong nauna aron kami makapunting gyud lamang sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab ning atong daily Bible study through the YouTube. O I hope na mos maayong panglawas niining mga gutlua. O pasalamat ka. Magpasalamat kita sa Dios sa iyang paghatag kanatong tanan nga mga nagasubay sa iyang plano. Pasalamat kita sa iyang paglugway sa itong kinabuhi hangtod ni gayuna lakaw-lakaw nakaginawa pa kita o kining tanan grasya. Okay? O aniya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Hypostatic. O ikaw na sayod na kung sa ibot wa sabot ni hypostatic. It is the affirmation sa duruha ka mga kinaiya nga iyahan ni Ginoong Jesucristo. That's the affirmation of the Lord Jesus Christ, two natures. O actually ang hypostatic gikan kini sa original nga Grigong pulong hypostasis nga nagkahulugan og the essential and basic nature of identity. So, kining essential and basic nature of identity iya lamang kang Ginoong Jesucristo. Okay? And the Word was made flesh. Mao kini ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Og He is the unique person throughout the entire universe. Og sa iyang pag-anhi dinhining atong kalibutan sa first advent niya, siya mitubo in wisdom and stature. Og he was full of grace and truth. Og mao na nga kini atong pagpadayon sa pagtuon mahitungod sa iyang duruha ka mga kinaiya atong tan-awon kini through the lenses of Bible doctrine nga kita nga mga magtotoo kang Ginoong Jesucristo atong matugkad gayud ang iyang pagka-dili kasagaran nga persona. So the Lord Jesus Christ is man 100% and God 100% in one person forever
hangtod na sa kahangturan. Ug dili na mausab. Okay? Mao na kana si Ginoong Jesucristo forever. 100% man, 100% God, in one person forever. O si Ginoong Jesucristo samtang dinhi siya sa kalibutan, he voluntarily restricted sa iyang independent use sa iyang pagka-Diyos. Iya lang yung gigamit ang iyang mga kinaiya-ingon nga tao. Okay? O si Ginoong Jesucristo never gave up his divine nature. Mao kana ang doktrina sa pagka-mapaubsano ni Ginoong Jesucristo. That's the doctrine of humility of Christ. O the doctrine of Christ's humility is part of the doctrine of kenosis. Okay? O si Ginoong Jesucristo atong nibawan, of course, sakop siya sa balaang Trinidad. O ikaw na sayod naman sa balaang Trinidad. Trinity is not a biblical term. Apan kini technical, theological term sa describe God who is one in three persons. Okay? O diin man kining mong pulong nga Trinity magagikan. Well, the doctrine of Trinity is unique to Christianity. The Trinity is one in essence, but three persons who possess the same attributes. O silang tulo, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, they are co-equal, co-eternal, co-infinite. So, mawita si Ginoong Jesucristo namulong nining John 10:30, I and my Father are one. There is only one God, but three divine persons. The three, kini silang tulo, possess equally the same essence or substance. O sayod na usab kita nga, kini silang tulo na sila'y respective function kung bahin na sa kaluwasan. Ang amahan, mao ang planner of salvation, siya ang nagaplano. The Son, mao ang mituman sa maong plano, executor of the plan, ug ang Espiritu Santo mao ang tigpadayag, the revealer of salvation. So, ang Diyos is described as one in three divine persons. So, we believers already know how the three divine persons function in relationship to our spiritual life. In other words, we are just dependent. Nag-aagad lamang kita on them in terms of their functions. So, by the way, niya usa ka punto ang dadon nimo. Nga si Ginoong Jesucristo ingon nga Diyos. Okay? As God, He was God the Father's perfect gift to mankind. He was Shekinah glory. Itawagin siya Shekinah glory. O siya as the Shekinah glory, I'm referring this to the Lord Jesus Christ. In the Old Testament, si Ginoong Jesucristo, nagapuyo siya sulod sa balaan, sa mga balaan, Holy of Holies. Apan karon, ito aning atong panahon sa simbahan, si Ginoong Jesucristo nagapuyo na sa lawas sa tanang mga magtotoo. Sabtagi na. In the Old Testament, He dwelt inside the Holy of Holies. But now, in the church age, He, as the Shekinah glory, dwells in the body of all believers. Unsa kadakong gahom, what power
every believer panag-iya na. See, unsa kagamhanan gayud. What power every believer has now. So, utuod, in the Old Testament, ang plano sa Dios gitawag kadto ritual plan of God. Motoy kanang description sa plano sa Dios, ritual. Okay? Kung naibaw no unsa ning ritual, ilang mga seremonyas, ilang mga practices, religious practices, okay? That's in the Old Testament. Apan karon sa bagong tugon in the New Testament, ang plano sa Diyos gitawag na dili na ritual kundi protocol. Kung sa tuibot pasabot sa protocol, ang protocol nagkahulugan og a established procedure, a way, paagi, a rule, kanang inunta sukdanan that must be strictly followed. O tinuod nga ang plano sa Dios sa atong panahon karon, church age, is or has protocol. Mao na sige na tugtuon ang pulong sa Dios kay anaa diha ang protocol nga plano sa Dios. Okay? So mo na nga aron kita makasunod ni ining iyang protocol, ikinahanglan nga sige hanatugtuon ang iyang mga pulong. Now, so akong balikon katong punto nga atol sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Si Ginoong Kristo did not use or execute his divine attributes to kanang aron pagtabang sa iyang mga kinaiya ingon nga tao, no. Instead, iyang gigamit ang iyang gitawag og Sophia. S-O-P-H-I-A, Sophia, nga kana, Grigong pulong kana, nga nagkahulugan og wisdom, kaalam. O mo ito'y gigamit ni Ginoong Kristo, ang Sophia, in executing sa plano sa iyang langit ng Amahan. Sa diha nga siya gitintal ni Satanas, inomdom ka nitong pagtintal sa Satanas niya itong nagpuasa sa Ginoong Kristo. So sa how many days? Ilang pila to kaadlaw? 40 dias. 40 days. So, gitintal si Ginoong Kristo kay pagtanaw ni Satanas nga gigutom na gyud ang anak sa Dios, gigutom na si Ginoong Kristo. Imagine for 40 days may kaon. He was fasting. So, iyang gitintal si Ginoong Kristo, iyang inak, ikaw, anak mga sa Diyos, gutom na gyud ka. Nganong di man nimo himuon kining bato ngadto sa kanang pan. Turn this stone into bread. Kay gutom ka na. Iyang gitintal si Jesus Kristo didto sa kamingawan. He was brought or taken by God the Holy Spirit to that high mountain. Ang Espiritu Santo may gadakan niya. He was brought there tungod kay mao to'y plano sa Diyos nga Amahan alang sa iyang kinabuhi. Now si Satanas mitintal ni Ginoong Kristo aron kunuhay masulbad katong suliran sa kagutom, pinaagi og milagro. Satan tempted Christ to solve our Lord's problem of hunger through a miracle. Abi nimo, ang milagro is not what is important. It is Bible doctrine nga naa dihas kalag sa magtutuo tungod kay ang metabolize nga doktrina mo ka nagtinuod matuod nga milagro. Kasabot ka? So dili kinahanglan nga imong makita ang sa visible nga milagro. Kaya ang doktrina nga gigaling na sa imong kalag mao kanay matuod gyud nga milagro. Sabta gina. So abi nimo
I would just smile. Ibaw ka mo, smile na lang yun ko, mapahiyom lang ko when I hear some people, mga magtotoo, apil na mga di magtotoo, moingon sila nga, kita ko no nga sigig tuon sa pulong sa Diyos kanang consistently and persistently, wa ko no tayo gibuhat, sige lang ko no tag tuon, doing nothing. Well, mapahiyom ko kunin, magdungog ko nini. Well, ako po sa inyo, this is better than doing many things without anything in the head. Basta? Mas bintaha pag hindi sa sige kag buhat diya, hala, sige buhat without anything in your head. Na hinumdumin kitang mga magtotoo, okay, gimanduan sa pag-angkon, pagpanag-iyag mga kanang knowledge, and more knowledge. Unsa may tuyo? Anong pasigihon ng gitang tuon o mga kamatuoran nga naman? Ang tubag, aron kita mahimong doctrinally smart. Nagkasabot ka kung say doctrinally smart? Nga, hanas ka, lantip ka kung bahin nas kamatuoran. Mo na ibon pasabot. You're doctrinally smart. Mo na atong tumong. Dili kay aron ma-smart na ginta ka sa doktrina, maging debate ka dito sa gawas o kala. Na imong mga amigo niya, magkanang na maglantugi ta. Maglantugi ta. Dili na maoy tumong gyud nga tinuod nga patunon ta sa kamatuoran dili. In fact, it's the opposite. Nga dili ka magiglantugi. And besides, you cannot debate on the truth. You see? And besides, ikaw mag-anam-anam na pagkamapaubsanon. Di ka na magpahambog sa mong kaugalingon. You see, sometimes, ang imong kahibalo, manigiyon sa English, so it pops up mo kanang nabay tungod mo din sa itong kinaiyang magasasala lagi. Mukuhit mo na. Mayroon mo ng kinaiyang magasasala. Daghan na kagaybaw. Sige, pakita na sa mga tao nga kuyaw ka. See? Kuyaw na magyug ka. Mo na nga, ulug-ulugan kasi mong kinaiyang magasasala. O niya mo andar po ang imong kinaiyang magasasala, imong tugutan na. Bitaw, no? Kuyaw naman ko. Daghan ako nahibawan ng mga matuoran. Karoon maging kaning lantugi ko. You see? Nakakuha ka ba sa akong ipasabot? So the main purpose why we have to, we are mandated to acquire knowledge, ang tinuod yung kanang hinungdan mao nga kita mahimo unta nga doctrinally smart. Okay? Because being doctrinally smart as believers, dili na ta mahimong dormat sa kinabuhi. Kaya mahimong tunub-tunuban lang ka sa mga kanang sa ubang tao. You see? Doctrinally smart in life means, paminaw, ang pagka-doctrinally smart sa kinabuhi, nagkahulugan kini, smart ka in every facet in life. Sabi sa asang bahin sa kinabuhi. They may be sa imong panimalay, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong relasyon ngadto sa ubang tao, sa imong kanang leadership, ug uban pa. Ug naibaw ka, paminaw, ang Diyos buot natong mga magtotoo to be brave and courageous. Nga magmaisugon o magmalig-on kita, not to be weaklings. Sa may weaklings, kanabang mga daot o kanang mahuyang,
Laino na po nagsambot ni manong inong mahuyang. Weaklings ba? Di na buot ang Diyos nga ikaw mahimong weakling. He wants believers to be brave and courageous. In fact, God wants believers to be victorious, to be successful, to be winners in life. Mao na ang iyang kabubuton. Ug buot sa Dios nga atong maangkon ang mga panalangin, ang kauswagan, ang malampuson, ug ang pag-uswag kanato. You see, blessings, prosperity, success, promotion. Now, unsa man nato pag-angkon nini? Mangutana ka tingali. Unsa man nato pag-angkon kining atong ipangisgutan nga mga blessings, prosperity, success, promotion. Unsaon man? Tubag. Iyan ra kayo. Pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. That's the only kanang open secret na nga gihatag sa Dios kanato. Kung buot kitang makakabot niya na, tun ilang ang akong pulong mo ni tugon sa Dios. Tun ang akong kamatuoran naa diha ang mga paagi nga imo kining maangkon kanang atong akong gip kanang saad kaninyo. Saad gud na sa Dios. Mao na nga iyang mando mo nga patubuon ta diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. And then makakabot kita sa espirituhanong pagkahamtong mo na capacity stage. Capacity to receive these blessings. Na, imong mangkon, atong mangkon, kining maong mga panalangin, kauswagan, kalampusan, pag-uswag nato, promotion. You see? You know, God is in the business of promoting His children. Mao na iyang kanang buhat sa Dios, grasya na. Kita nimo? Buhat sa Dios nga ikaw mahimong victorious, successful, winner in life. So, capacity to receive those. However, kinahanglan gyud tang maalinggaton. We must always be aware nga ang atong kaaway o kaaway pun sa Dios nga si Satanas nagalibot-libot kini siya. He is roaming around as a roaring lion. O sige siya pangita for anyone whom he may devour. Ngayang tukbon na nas 1 Pedro 5:8. Kung buot kang mubasa niya na siya gasulti yun niya na. Okay? That's why mo hinungdan kitang mga magtotoo gimanduan to be sober and vigilant. Okay? Kanang kalma kita o apan mabinantayon kita. 1 Peter 5:8. Sa laing bahin, ang Biblia delineates that kitang mga magtotoo are going to be evaluated. Himuan ta og pagtasal. Mao man ni Bisaya sa evaluation, pagtasal. So, we're going to be evaluated. Ang ato bang mga buhat, they be human or divine. Kanusa? Review gihapon Okay, ato naman ang gisugutan. Atol sa judgment seat of Christ nga sa Griegong pulong gigitawag ni og bima, B-E-M-A, bima. Og kining bima o judgment seat of Christ mo kanang abot kini human gyud sa rapture. Musunod dayon ang judgment seat of Christ. Og unsa may laingan sa rapture. Of course, sabihin siya, pagsakgaw, ang laingan nini is exit
resurrection. Okay? Or resurrection of believers in Christ. Kitang tanan, di buo kalimutan. Inigamot niya ng pagsakga o rapture. Oops, kuhaon dayon kita. O mo sugat kitang Ginoong Jesucristo diha sa panganod. Now, sa laing bahin, kinahanglan na itong hinumduman nga ang talagsaon nga espirituhanong panginabuhi, the unique spiritual life, makinabuhi lamang pinaagi sa Diyos nun nga pamaagi, not by human means. Di na ito makinabuhi ang spiritual life sa tinawhanon nga paagi. Dili. Kay, abi mo, ato naman hindi kadang define usab nimo ang Christian way of life. Unsa ang definition? The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it demands a supernatural way of execution. Now, actually, unsa man gyud ang Yahweh nga aron makasud tani ning giingon nga talagsaong espirituhanong panginabuhi. What actually is the key to enter into this unique spiritual life? The answer is by being filled and controlled by God, the Holy Spirit. By the way, ang feeling of the Spirit, ang laingan nini is control of the Holy Spirit. Siya mo dumala sa atong kalag. Sa diha nga, unsa, nga kita mapunan sa Espiritu Santo. And you know the process how to be filled by the Holy Spirit. It is by using the principle recovery technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kaya numdum ka niya na. Now, batay ni sa be watchful on this. Nga dili kita makahangyo. Dili kita, we cannot ask. Di ta makahangyo nga papuno ta Espiritu Santo. It cannot be. We cannot ask. We need Bible doctrine to metabolize in our soul and then apply it in our life. Otherwise, we would not know the precise way, ang tukma, gyud nga paagi nga unsaon pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Kasabot ka? Now, that is why mo ni gitawag nato og critical pathway alang sa magtotoo. Critical yun. Ang imong kaibaw sa pulong sa Dios, dugangan ka na sa, of course, it is dungan yun na sila. Knowledge of Bible doctrine, dungan yun na sa doktrina nga imong sagulan ka na sa imong pagtuo. You see? Pareha na ka nang magmasa ka o siminto. Naon sa may mga ingredient nga kinahanglan niya aron ma-realize ni mong siminto. Na ay mga bato, ngangmay, na ay tubig, na ay siminto, na imo na lang sa gulon. You see? Aron sa ingon niya, namugahi na ka na, may himo na ng siminto. So, maupod na katong gitandi sa kanang imong nasayran, nakatunan nga pulo sa Diyos. So, imo nang sagulan sa imong pagtuo. O kung sa resulta, naarap resulta. Resulta niya na ang huna-huna sa Diyos, divine viewpoint, thinking. O kana, mauna na ang kaalam, Sofia, katong akong giingon nimo nga gigamit ni Ginoong Jesucristo, samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Sofia is wisdom. Atong gihubad sa Visayan, nagkaalam. Now, diferensya ra ba ning kahibalo o kaalam? Musta? Ang kahibalo is just knowledge, academic, gnosis doctrine. Kung bahin sa
pagtuon nato sa pulong sa Dios. Kahibalo ra na. You see? Sa imong nahibawan, imong nasabtan, mahimog imong kanang isangyaw na sa uban, imo nang itudlo, okay? Wa na function sa imong espirituhan ng kinabuhi. Kay kahibalo ra man. Unless and until imo nang tuuhan, na diha ang diferensya. Ang Yahweh ra yun yung tanan ng imong pagtuo. Kung imong tuuhan kadtong imong na tun-an na sabtan, tuuhan lang na nimo, mao na nay mamitabolize ka ng maong pulong sa Dios. Mahimo na ng unsa usable na magamit na nimo sa imong espirituhan ng pagkinabuhi. That is Sophia. Okay? So, to study God's Word is one thing, but to know, learn, and apply it in our life is another thing. Sabtag na. So, ayaw, kalimti ka itong Yahweh ni. The key is study, learn, believe, and apply. Study, learn, believe, apply. So, ang pagpuno sa Espiritu Santo is, well, tinuod na, this is one of the most controversial subject in the Christian world. Tinuod na. There are believers who do not know to be filled by the Spirit. Pagkasubo kayo, palandungon. Tanggan nga mga magtutuong wa gyoy alamag. They don't have any clue how to be filled by the Spirit. There are also believers who know to be filled by the Spirit. Nga, mao na, kadtong na hibawon, unsaon papuno sa Espiritu Santo in God's way, perfect way. Then, mao na sila ang kanang potential winners sa Christian way of life. You see? Naubantay ni, ato naman tag gitukbil ni kaganiha nga. Ayaw gyud pangayua nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Ayaw gyud. We cannot ask. We just have to follow God's protocol. Now, so, dili ta makahangyo, dili ta makaampo, dili ta makapangaliupo nga kita mapunan sa Espiritu Santo, dili. Only one way, God's way, the divine kanang protocol. Saan man? By using the recovery technique of 1 John 1:9. Mao ka na Yahweh, nga ikaw makasud sa imong royal palace, the operational divine sphere, and to be able to fulfill imo nang matuman ang protocol nga plano sa Dios sa imong kinabuhi. Apan tuon, dili na ego nga ikaw mo rebound lang. Dili ego. It's not enough to rebound. We have to keep moving. Padayon sa pagsibong sunahan. Inomdong ka ba sa upat ka agenda sa rebound? Tsaka to, name your sins. Sunod, isolate your sins. Sunod, forget your sins. Sunod, keep moving na. Dili kay mohunong lang ka diha. Ayaw. For all you know, mubalik ka. Muatras ka ra ba? Muhunong ka. Just keep moving. That is how to perpetuate your spiritual momentum. Kung saya itong binisayang momentum, pagbuhilo ng espirituhanon. Buhilo sa atong kinabuhing espirituhanon. Remember that the Christian way of life is a unique, sophisticated, kanang fantastic, fabulous life. Nga di gyud na nimo kanang kita sa bisag asang dapit. Wala. It's only
in the Word of God. So, gikinahanglan natong pagpadayon. Pagsibog sa unahan, way lingi-lingi. We have to keep on keeping on in our post-salvation epistemological rehabilitation. O kanang tuguti nga kanang pulong sa Dios nga na diha nagapundo sa imong kalag, magal tuyok-tuyok na unya na diha sa imong panimuon. Let this doctrine that is already kanang resident in your soul, let it circulate in the stream of your consciousness. Unya, sa pagpadayon nimo niya na, that is the spiritual momentum process, hinumdumi usab katong tulo ka mga spiritual skills. Tulo, 3 spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. As against, ang atbang niini, maoning tulo pod ka 3 arrogant skills, namely, self-justification, self-deception, o self-absorption. Kung nahibaw na unsa ning mga kanay, unsa, what is the nature of this? Okay? Nahibaw ka? We have to be aware all the time. Paminaw, we have to be aware. Kinahanglan maalinggaton kita. Alinggat ba? Makaalinggat. Be aware all the time sa description sa protocol nga plano sa Dios. Unsa to atong kanang hisgutan ba hinining kanang description sa protocol plan of God? Paminaw, a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong. Unsa man, what makes it right? Only a right thing done in a right way is right. Mao na ang description sa plano, protocol nga plano sa Dios. Okay? So I hope din na nimo magkalimtan pod. Pangutanon kita ka, na kita gawas ka, kanang curiosity lang, out of curiosity. Sige naman ka diha sa inyong Bible study, pinagi sa YouTube ko no, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, na ako'y pangutana nimo. Unsa may kanang description sa protocol nga plano sa Dios. Kung pangutanon ka ba, unsa man nimo pagtubag? Mao ni. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way, wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong. Only a right thing done in a right way is right. That is the description of the protocol plan of God. Ug ang protocol nga plano sa Dios is otherwise called niining mga laing titulo o mga ngan, the Christian way of life, the divine dynasphere, royal palace of believers, spiritual life of believers. Okay? God's power system. Ato idugang niya. Now, atong hinumduman, tuod, let us bear in mind that atol sa hypostatic union ni Kristo, what He used while on this earth as far as His spiritual life was concerned, we church-age believers also have those things. Punta na nag-iya usab kita nining mga espirituhanon nga mga assets. Kay si Ginoong Kristo may gamit, He used those assets. Thus, it made Him
successful in his earthly mission. Sabta gina. Mautoy unsa kanang nakapahimo kaniyang mananaog o nagmalampusod siya sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. Hinumdumi nga sa diha nga siya gitintal ni Satanas to turn the stone into bread, si Ginoong Kristo migamit lamang sa iyang kinaiyang tawhanon. Bisa tuod siya nagaagad lang sa gahom sa iyang langit ng Amahan o sa Espiritu Santo. Okay? So when he was tempted by Satan to turn the stone into bread, Christ used only his humanity, essence. Bisan tuod nga he depended, nagasalig lang siya o nagasalig siya sa gahom sa iyang langit ng Amahan o sa Diyos Espiritu Santo. He emptied himself. Iyang gihabwaan na iyang kaugalingon sa independent use sa iyang pagka-Diyos. Mo na the doctrine of kenosis. Ayon nakalimti, doctrine of kenosis na. O iya gigamit usab ang 10 problem-solving devices. Now, one of the 10 problem-solving devices is grace orientation. Nasabot pasabot na ini grace orientation, it means humility. Pagka mapaubsanon. Kay si Ginoong Kristo na nag-iya siya niya ng tremendous virtue of humility. And we know nga ang humility, ang pagka mapaubsanon, bertud gani. It's a virtue. Nga kini is a byproduct of Bible doctrine that's metabolized sa atong kalag. Kaya sabi mo, si Satanas na siya SOP, Standard Operating Procedure, o kanang naapod siya MO, Modus Operandi. Sanglit, iyang giunag tintal, siya may giunag tintal ni Satanas. Iyang giunag tintal lang atong unang mga ginikanan dito sa Harden sa Eden. Na siya SOP, Standard Operating Procedure, o MO. Kay iya man itong sugdan o tintal lang itong unang ginikanan. Kung sa may iyang pagtintal ni kanang iba, si Isha man to sa pa sila mga laglag. Kung sa may pagtintal ni Satanas ni iba, yes, Genesis 3. Appeal to appetite, physical, sa lawas nun. Why did God prohibit her to eat the fruit of the forbidden tree? Pangutan na dayon ni Satanas kini si Iba. Ano gidid mo? Mingon dayon si Iba nga kuwang og doktrina. Siya dili lagi may pagkanon bisas paghikap, mamatay man mi. Mao din na dili oy. Mingon dayon sa Satanas. Di na tinuod. Ang tinuod, dili buot sa Diyos nga mukhaon mo na. Kay ikaw niyo na, mabuka mo. Mapariha mo niya. Maalam mo. Gamhan. Mautong appeal. Appeal to appetite. Appeal sa iyang pagkaunsa. Iyang garbo usab. Appeal to appetite, physical, o say kaduha, appeal to physical gain. They can eat, so they will be like God if they eat. Natiya mo na. So mo na. Sa diha nga si Ginoong Kristo gitintal ni Satanas to convert the stone into bread. Unsay gitubag ni Ginoong Kristo, Satanas. Ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang. Undili pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Iya kadtong kutlo
gikan sa daang pakigsaad Deuteronomio Kapitulo 8 versikulo 3. Deuteronomy 8:3. Now, si Ginoong Jesucristo may gamit sa pulong sa Diyos in refuting sa pagtintal ni Satanas by quoting Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3. Sabi nimo, we have to always remember God's power is the Word. God's Word is the power. Mahimog bali-balihon mo na. God's power is the Word. God's Word is the power. Timan ina. Okay? If we have God's Word, we have power. Natay gahom. Sama niya itong gikutlo ni Ginoong Jesucristo. But if we just study God's power without His divine omnipotence, we have no power. Wala. Kinahanglan ng Espiritu Santo. Gahom sa Espiritu Santo. You see, we need to consider the two options. Two power options. Feeling of the Holy Spirit and metabolized Bible doctrine. Kung ikaw na ibaw na kung sabot masabot nini. Ato ning ipadayon ugma, ayaw si piyata ang sumpay niini. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagmasalamat kami kanimo sa imong kamatuoran nga mong gitunan ning adlaw, hinaot nga kini o Diyos, mutuhop ngayon sa among galamhan, sa among kalag, among magamit kini o Diyos, sa among pagpadayon, sa pagsibog, sa unahan, sa among Kristohanong pagkinabuhi, nga di ay ang imong kamabot mao nga buot ikaw nga kami mahimong mga mananaog diha sa imong tubangan, mahimong magmalampuson sa among Kristohanong pagkinabuhi, mapuslanon nga pagkinabuhi nga imong kahimutan. Salamat o Diyos ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din hinidapita ron kami makapadayon sa among pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.